Aron manigurado, dili lang alkohol ang ipahid sa mga bisita o customer ning usa ka mall sa Dakbayan sa Mandawi. Nagmuntar na gayud sila og hand washing station aron makapanghunaw daan ang mga tao sa di pa musod. Ani ang report ni Nico Sereno. Taas man ang linya apan nagkugi gihapon kini mga tao nga pasud sa usa ka mall sa Barangay Sentro, Mandawi City. Kinahanglan man gud sila nga manghunaw sa gibutang nga lababo sa gawas sa tindahan. Dunay gi-provide nga antibacterial soap ug gisiguro nga mapulihan dayon kun mahurot na. Ang hand washing station usa sa lakang sa tindahan aron kalikayan ang hulga sa COVID-19 karon. Okay ra. Nga naman ma'am. Ay, maglikay ta ning kuan karon. Nga kana. Ya, corona. Taliwa nining balita nga dunay usa nga nagpositibo na admit sa usa ka ospital din sa Dakbayan sa Mandawi. Lain-lain nga mga lakang na ang gipatuman sa mga establishmento pagsiguro ug paglikay nga mataptan sa COVID-19 ang mga tao, ilang mga customers ug ilang mga personnel mismo. Human makapanghunaw ang mga customer, pahiran dayon og alcohol, dayon paagion sa thermal scanning, pagsusi kung normal ba ang body temperature sa di pa hingpit nga makasulod. Samtang ang taga City Legal Office misubsob na sa ilang inspeksyon sa mga establishmento sa Mandawi. Usa sa ilang gitanaw kung natuman ba ang social distancing o espasyo sa matag tao. May checklist sab sila nga giandam kung natuman ba ang mga lagda sa mga health officials paglikay sa COVID-19 sama sa pagbutang ug hand washing o alcohol stations. Ingon man ang pagpahinumdum sa oras sa pagpanira aron paglikay sa curfew. Parehaan nila dire. Naglinya sila dire so ang uban ani dito raman sa sikit. So wala sila ka-comply sa 1.5. Gihugta ng inspeksyon pagtino kung may mga establishmento ba nga nakalapas sa mga preventive measures. Sanction establishments. Unya, I hope dili lang maabot ana pero if worst comes to worst, di gyud gihapon mo patuo, ma-penalize or revoke ang business permit. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.